Year 2023, Your Time Sprout Productions, Lapu-Lapu versus si Katuna. Natadiri karon sa room deck. Nagkasalamat sa Sprout. Shoutout sa tanan mga taga-Cebu nga nangani. Kung sa mga tanan nga ni suporta nga naadiri karon, nagkasalamat kaninyo. Pagpaki yung gawgalingon. Ikaw-pat na patol karon nga gabi. Ganjay from Cebu versus Jaja. So introduce yourself first. Yo, Ganjay, Padang Cordo, Sprout, Rapolo, Ugeres. Kung sa kuwang to, from Lila Bohol, para ni Jaja. Jaja di ay shout out ni Julius Jim Alago, Renil Dais, Jeffrey Longix, Goodwick Clan, Insight, Omega Tau Sigma, ug tanan Tagalila ug natan din. Pagkikusog lang siyang tingog na para makalugog kung nasa likod o itong ganahan yung paminaw, pwede mo paluol na rin para madugan ninyo sila. So, daw sa Toscoin si Ganjay, ipiling nga mauna si Jaja. So, 2 minutes. Judges, good luck. Round 1. Let's go. Yo! Last battle, sorry. Resulta pangit ang duwa. Diingon sa nagpabaya. Mas giuna na ako ang pagkubkub sa bulawan kaysa pagtiltil og taya. O giuna na akong pagtrabaho. Noong sa hilig, wa na focus. Karon ibalik kay mubawi na kinabuhi nga mahipos, gang! Unang tamak ni Musbuhol sa delikado na tunong ni kagatkas among laang mga gilatag patibong. Nagpabilin kong kalmado, ikaw agresibong pasulong, karon nakatamak nakasayutang sayukang malubong. Ug kinsa day ni? O gahi daw ni muduwa. Asa gi ka ng info sa mga kauban niyang banga. Kung naaman gani gahi ni mo bay, imo ram panga. Kay kinsa day ni? Ganji di ay. Bisag makaganja para nako, gansi ni bay kay di mo palig di kay. Akong kaligon, palig unay karon nagpasikat kas imong sirko pues mabalig unay. Guna na ti kabay. Kung sa pag-deliver lang ka maayo, may paywa na lang kanidayo. Kaya magunsa man imong pag-deliver kung walay tao sa pag-ayo. Kung magunsa man na kung imong sulat walay kwenta. May nag-deliver na lang kag isda para sigurado nga mo benta. Pero di gyapon di ay kay dinhi kay baw mo kwenta. Kay bulok kanda ko ya maot pagpatubo. Ako delikadong nagtubo nga murag Mount Pinatubo. Ug layo ratag abilidad, kung isgutan kapasidad, ako ni agi na ko si mong giagian, ikaw ang panitungtong sa kong edad. Ug walay posibilidad, makatupong sa kong mentalidad, bisan sakit, kinahanglang dawaton, maunay realidad. Time! Round 1. Ganjay, bawi. Yeah. What up, Bol? Yeah. Mao na ba ni Injong pambato? Mura man lagi nag-igno nga tao. Boss, yan ako katong likon ug maayo para panington pag klaro. Yan ako katong malabalakid mo trabaho, dili balakid nga murag walay grado. Kay grabe ni kabugo, sa batil na nayot no nagpakauwaw ni ang tutyo. Nano siya ilain dito nga akong suwat pang grade 4 kay sigurado nga mukatay. Iya pang gisultik pinasyagit. Nagpaila lang ang giatay kung unsa naka basic iyang agi. Kay Jai kung hambugis imong kahait, mutuor ako nga hawd na kamukatay kung magbinuldi na kagbalik. Binuldi na kagbalik. Kaya wa mo ninyo ginyong may klase nga bata. Most outstanding nga pupil. Kinsa inyong giilad ha? Mga estudyanteng inutel. Kay pagkadungog na ko nga mo ni numero 1 sa lista, abi kog nanay mas fighter pa sa Ubek. Abi kog top notcher na sa eskwela, yawa top notcher na yung bueng. Snatcher day ang bueng, pero bilib ko ani inyong manok. Karming inilog sa tapad. Bilib ko ani kay bisag pildihuno na, mutusik lang gihapon. Iyang mga amigo nga kagat. Mga amigo nga kagat, yasungsong pagrapolo. Mura jug kinsa nga siga, di magpabalibad. Sige panghagit, ganado siya battle nga lit match. Gihatagan bitog herb sa rapolo da, ang resulta nagkalibat. Kaya pinakog solid na nga stoner. Magubara malinig herb nga local. Sa mutakag sa ganjay nga doper nga ang buto kada hit murag mortar. Kaya wa mo na ikog. Layo pa kayo may gigikanan. Usa na nis mga haligis lirikalan nya atbangan ra ko ninyo haliging ihianan.
Pistinyawa, giatay, kalaming balikasan. Ing ani ang klase sa MC nga lami kayong pariglahan. Kay sige testing lang og harang. Tanawon tag di ba ka mahiwi sa gipiling baruganan. Kay jay mong kapusi di na angay patubayan. Kay kung tunay jud ka nga tunay wala na kay angay patunayan. Kauso, wait. Wa daw kay grado. Basi nakalimot ka ninyo ni kung hisgutan sa grado. Yo! Itanaw na ako imong battle. Nasubraan ka sa ka-hype. Trying hard kayo ka brother, dili ka hard tanduway eyes. Pero dili ka hard tanduway eyes, bisan unsa aon nimo gather, wa kay maanggol sa akong nice, puro kwanggol imong lines, paitron imong masinati murag shot nga walay eyes. Ha? Kaya akong ka hard, mala whiskey. Literal akong kaisog. Nakigatbang ka sa kuha, tablarasad kag nagikog. Iway kaluoy mong kontra mo patay ni way kaikog. Karon nagdungaw kas kamatayon, sige suway karon og sibog. Ha? Sige suway karon og sibog, ug mo din ni dispatcher sa ilang liga. Kay puros pasakay mga linya. Ni daog dis ubang battle. Kay naamay tiga-biba. Kay mao nay basihan sa ilang battle. Ug dagag fans matik daog, kami lahi amo ang battle. Kay mga judge matik luhod. Ha? Unay tinuod. Pero ang tinuod di ka tinuod, mao nay kamatuuran. Mao sa imong pagka-MC, di ka angay pangatuuhan kay nakiuso ra rap battle. Kami rap battle minaadik, aminadong wala ko sa pagsugod pero usas nagpabuhi dirig balik. Ha? Kay lahita nga klase nga MC. Ikaw mo battle ra ting COVID. Ako way gipiling panahon kada duwa dili palupig. Nya gipaduwa kaniyag illegal karon. Patay kas imo ang pagsugid kaning J kay Sebastian patay sa bars malabilibid. Kay nakulong ka sa kumbara, niya na torture ug brutal. Pait ang imong nasinati, nagkapengway asukal. Sa mga nipusta karon ni J, sige padayon ta sugal, mobilibra ko sa imong tira kung mala J biling sukal. Kay mala JB sukal daw, batang tirador. Peswa silbi imong kagahe akong kahait matador. Niya nagtuog di karon tinud-on, wa kay makuha rong pabor bisan magpares back way makasalba kay mala Philip Salvador. Ben. Chang. Mala Philip Salvador, tanawar ko na yung purma mo ram ganay kag kargador. Okay? Akong kontra, si Jaja. Ang bagiitang mga tangay sa lila, manablahay kaila. Nangamatay na lang gong mga kasabay ang nagtira ang giatay. Mga watay lang gihapog, mga wire o kabilya. Kay Jaja di kasik nga lirisista. Imong kasik na sakit ra. Dili ka hait mo letra. Hait ra ka mo syagit kay mura kag baji maning ka. Baji maning ka. Mura kag baji maning ka. Hait ra ka mo syagit kay mura kag baji maning ka. Nya ganahan ka mo take over sa kong lane. Nya imong dagan di patulin. Straight to the point lang at ambag men. May pag magpaligis ka sa crossing. Pag magpaligis ka sa crossing. Kay wa maghihapon kay post diri sa liga. May pag-stop na nanimo. Di kay magapil-apil kas duwas mga siga. Pag play di hag imo. Kay di ka one of the greatest ja. Weakest ka. Dili kang ngilngig nga writer sa eksena. Ngilad ka. Ngilad ka. Kay kung usakas mga starter ani nga liga ja, imong karera finish na. Na ang game changer sa bag-o nga era, itsapuera ning mga vintage wak. Kay di ta ka level ja. Pasado akong grado ni Mista. Ikaw repeater ka. Wa ka giilang nga veterano sa inyong liga kay imong mga tira pang beginner pa. Kay ja, you know the drill kung legit ka. Di ka real kung mo stage ka. Di ka mo click kung sa bait ni pahit ka. Wa kay respeto nga makita diri sa liga kung imong respeto mapalitra. Kay ja lahi akong kamangtas, pang dinagpuay nga bangga. Dini mo kasadog, dili parihas ang bangka. Wa ni plano makipagsandugo
sa mga parehas aning pang chinilas nga bakya. Round 3. Jaja. Akong linya daw pang beginner ah. Mo bitaw nang gitira ti ka kay beginner ka. Yo, round 3 game. Baradicabra semifinals. Ganji versus Tragic. Kung nagtanaw mo silang duwa, may painaminaw mo atik, yung mga linya way hinungdan. Drama sa radyo, sa kahangin dili matupngan, Yolanda nga bagyo. Ug kung mahadlo ka matupngan, kananing akong pakyo katong namakpak sinyong duwa, mga binayran na dayto. Kay kung mubatel, dagan og back up para makuha ang crowd. Nya sa anang pamaagi nagtuo kag hawd. Lisabay ra ka sa sug, nagpaanod sa bawd, di ka loud kung atong sukdo ni anod ras loud. Ha? Kisay feeling nga ni dayo. Gahi na ka? Sunod bim kung nay mudayo ka nang gahi ra ha? Kay nagdamgo pa ka. Dagang buhi nga pamatuod kung magiyap ta gahi deres Bohol, literal zero ta magsugod. O zero ta magsugod. Kung magiyap ta gahi deres Bohol, literal zero ta magsugod o basin mangluod. Sige gahi nakaslapu-lapo. Wa mi pake pero magkuha og palo-palo kay bunawan tani. Ha? Kay critical karon nimong dangatan. Karon sa ako ni sabay. Akong kadelikado, kadagatan, daganang namatay. Di ko mutuog kapalaran. Kung palaran ni kay, tagbilaran ni bay. Kung magis ko, tagbilaran, tayong patay. Ug di ay. Yawa. Mao ding ganji mong pangan buanga ka. Isawi di mahiligon. Klaro bisan layo, klaro tan-aon. Pero kung inyo nang duulon ng miyahok ang naong. Permi ala anog user. Amping in town, di ka killer, dili dealer, pero adik tan-aon. Ha? Ug last, nirespetar ako ni Bimbim, maong nilahos ko og duwa. Bisan na bisig problemado, sige padayon sa gama. Kay piling big fish daw ang kontra, maong ako ang gituwa. Isda ra day suba, karon gikagat kas among luro, sigurado ng suwa. Gaon! Sam! Last round, Ganjay. Hilig na kong ganja. Pero at least di barihan mo, kusog kayo manulis. Sa tanang hip-hop nga nadire kay pinakabatig karsunis. Tawagin. Yo third round. Ikatulong nga tuyok pang insulto. Padungog sa mga naghinunghungay nga demonyo, nagbinugnuay nga santo. Kinsay sayok, kinsay sakto. Kinsay angay nga magbag-o. Kinsay angay paminawon sa kampo kung ang mga buang nga gipadungog-dungugan, gibungulan na sa garbo. Pero balik ta kaning rapper nga washo. Rapper nga ahente sa pasmo. Pakyo ay si pahumot sa pangan wa kay value. Muhumot ra na imong pangan igumanti kang itae sa banyo. Tae sa banyo. Pangan gumanti kang itae sa banyo. Tae sa banyo. Kay dyan ninyo, what's up? Diba pila nakakatuig na graph? Wala gihapon kay solid nga track. Pusi ka brand. Mas may pa siguro mumulti ni mo katong mga rapper nga pag COVID pa nag-rap. COVID pa nag-rap. COVID pa nag-rap. Ngayon sana mic testing, 1, 2, 3. Kung mugana ba o dili. Kung kursunada ba mubirig. Kay kung mugara ni pasingit, mura nig marijuana malikit. Bugwakan ko nigtama nga musaka kada minute. Kay jay ko bulata si mong lyrics nga murag kuwangan sa pangisip. Kay kung bangis ka nga buaya sa Bohol, lahi mo lapa imong buaya nga katigi. Buaya nga katigi. Kaya ganahan ka mo tagamtam sa tama. Shot sa O. Pero di nailimnon akong gihatag. Kaya kumaingon ka kong shot sa O. Shot sa O. Nagtanong ko ang nagbala. Bang! Headshot. Wanay daghang pangutana nga gimmick.
Bang, headshot, wala dagang pangutanang agimik. Bala ang tubag sa mga nagpabuang-buang kung ang gibinuangan manginit. Yak mo. Yo, so that was the fourth battle of the night. Jaja from Lila versus Ganjay na Siburo. Salamat. Proceed sa judges. Kay Tigato oras. Yo, Barbarian, ang i-vote is Jaja, and first round is fair sila, and round 2 medyo daghan o slip up si Ganjay, pero good siya po niyang ratings. And then round 3, di same mga mahitabo sa round 2. Jaja, yung pag-speech niyang line is consistent, jam siya. So all 3 rounds, 2-1 kan Jaja. So, Yo, round 1 ni Jaja, shortan ako bay, mga wato ka 2 minutes niya. Kaangkuhan, inabot og 2 minutes pero inabot siya 2 minutes tapos kanang ganahan ko sa ilang mga rhymes bay, ganahan ko sa ilang mga kanang multis nila. Sa tanang battle murag mo tay pinaka-yung mga sinuwatan ba. Pero gihatag nako ni kuha ng round 1 ni Ganjay. Kay murag nabilin ko sa kan Jaja pero sa round 2 dito na gihatag na ko ni Jaja kay nag-stumble po si Ganjay pero iyang sinulatan is sakit gyapon kayo naagyapon nang iyang kuan ba kanang murag standard bitaw nga nasa multi na karayo pareha gyapon kan Jaja. Same sa round 3 murag gyapon nag-stumble si Ganjay tapos parihar gyapon nilang sinuwatan nga tubag-tubag nga naka-rhymes gyapon right. Akong gihatag 2-1 gihatag nato ni Jaja. So, salamat. Yo, what up, Jimmy? Round 1, Jaja versus Ganjay. Katong round is para na ako tayo to siya kay kanang naay mga lapses pero Jaja gutom siya kayo ngayon si Anto round 1 and si Ato. And round 2 split up. Siguro kung wala round 2 and 3 split up. Siguro kung wala split up, matawag ko siya nga dikit yun siya kayo. Pero malagi na split up. So 2 and 3 Jaja. Round 1 tayo. Jaja. So George kaya kato na battle ako ng bipasi sa Hello performance. So sa round 1 is lako punchline counts si Ganjay kung kaya Jaja kay anak ko mo ayun ang Jaja. Then sa 2 gibasin ako sa split house ko ni Ganjay which is sayang kayo. Matong gihatag ako ang round 2 para ni Jaja. Same po sa round 3 nakuha na to si same scenario kung sa round 2 ni Ganjay nung sayang siya. So 1 gihatag ako para ni Ganjay. 2 kay find out ni Jaja. So overall Jaja. Words, round 1, first na nag-speak si Jaja, mas naset niya ang tone. So, mas ganahan ko sa wordplay niya, pero nabitin ko sa round 1. Sa round 1, slight edge para kay Ganjay, kay mas maranay, mas itatapong yung punch. Pero sa round 2 is play ng Jaja, mas itatak sa akin yung mga play dito kung sa Jay, Sebastian, katong Philip Salvador. Then sa round 2, nindot na ang start punta ni Ganjay, nasugda niya, nindot nga pag-rebatals. Kasi kay naputol lang yung momentum sa iyang show. So ang boto na ako dito, nagawang kong Jaja. Sa round 3, klaro man gyapon, mas consistent ang performance ni Jaja, mas dagdag ang wordplay din. Sayang kang Ganjay, masulat dyan kay daghan siya chow nga mong maputol-putol dito ang momentum na paano ang iyang performance. Pero props gapon sa iya sa dito nga ni baon niya. So round 1 kang Ganjay, round 2 ug round 3 kang Jaja, boto kang Jaja. So, ano siya, kapan kabatal, panahal na paling para Ganjay versus Jaja, 5-0, daw si
Jaja or Nila Ball, bro. Props gyapon ni Ganjay, salamat. Shoutout kanunay sa Sprout Productions sa taga Cebu. Ganji, respeto gyapon niya. Kung wa siya na joke siguro mas pili pa to. Daghang salamat sa ato ang Salamat ika Sprout upat nga battle karong gabi una.